Pre, nalang order, pre. Oh, buat truck mo. Nalang order, oh. Nalang order, pre, oh. Oh, nalang order. Order. Ha? Dahil ba ito, nangumpra man to. Ngumpra dito? Uy. Abi na kong mau tayo order, pre. Oh, dugaya, uy. Kaganiyar ako kapaabot rin ba? Wala niya mo naabot akong order. Ang order to ana. Wala pa. Ano ang order? Wala pa. Naagi na ganya bro. Wala pa. Wa ka kabantay na agi ginang itong order. Wala man to, di mo to mao daw. Ay mao to. Di to mao daw. Ako pa to, unong natudaan eh. Kani, di mao daw. Kapoy picture gipasa dito. Di daw mao mga idol. Kapoy picture gipasa nako. Di Ay, mao. kaila to sa kuha. Ginan ako. Kani. Basta na upaw das daplin mo na. Ay, wala pa. Eh, duha may upaw. Amo lang problema ron dia. Naglibog to siya kung kisa yung tagaan na to kay duha may upaw. Ah, 20 may edad niya ako uno pa nasa mga Abay. edad ato. 20, 21. Adili to mali gito. Nya karong buta na to karong nga. Ako iya to dire 20 ang edad. Ato asan to bi? Palihog lang, Alang palihog ako. ako. Ang mayo, pre, tawagan ako, pre. Ha? Tawagan ako, pre. Ay cellphone, pre. Awa man ay load ya po. Naani. Tawagan ako, pre, ha. Wala man na siya. Tawagi basi. Basa na to ang order. Hello? Kiniyara mi kapaabot ri oh. Di mo matubag, pre. Garing mo, pre. Uy, Hello? Naghilo naman ganun gahilo man kang ulo ulo. magani ka niya wala tubag. Ay, wala di ko naghilo ko ya. Hello? Na. Na. Hello? Hello? Uy. May kusog na hinay. Gusto mo katawagan, di mo ka matubag? Hello? Alo. Daot nito na ani. Ay, tubag na, pre. Tubag ako ano cellphone. Itubag na, pre. Ha? Tubag na. Ay, ma'am. Katong order na mo, ma'am ba? Mali mo rin tawagan. Lahi ng Katong order na mo ba? Ganihara may hulat-hulat, tre. Kana magkakita agad, tre, nga atong inyong delivery, nga kita kag duha ka upaw diri sa kilid. Mo ning gahulat, ma'am. Kaya pa. Ay, padulong na? Padulong na day. Ay, kisa din akong istorya day. Kaang tagiya jud akong istoryahon. O sige, hatag ka cellphone be. lahi ang tawagan niya. Ay, hello ma'am. Good afternoon, ma'am. Ang among order, ma'am ba? Ha? Pre, mat. Lahi mo ako natawagan, pre. Ha? Lahi ako natawagan. Mau. Bikiri mo ni. Uy, Mau. Lao. Ah, sige, ma'am. Sige, ma'am. Kiri mo din na. Babay, ma'am. Babay. Bikiri mo din eh. Wala eh. Rungkul. rungkol na. Narungkul man. Ganiyara ko panuglay ni kung ulo nga. Paningot na gani ko diyo. Paningot ang upaw, grabe singot ang upaw. Pre, usa di order niyo, pre? Paninton wa. Kadugaya gani. Ayo sige kon. Prinjo! Singot kita. Usa di order niyo, Prinjo? Ko sa order sa paningot ang ulo. Usa di order niyo, pre? Ha? Usa di order niyo, day? Gulay to? Ano? Gulay. Gulay? Allah. Gulay ra. Kalabasa og saluyo. Napay lugbati. Grabe. Gulay ni order bato kay dili bato nang yung order. Kaya mong sabaw. Bato paningot ang upaw. Ha? Gutom na ba yan? No? Gulay ang order nga di man to mag-order ka maya mo mang sabaw. Gutom mun kayo na. Oh, tara mga utas balay ta. Nakikpagaw dito? Na. Kana. Ako pagkaon sa balay lami mo kay to. Unsa man to? Gulay gyapon. Di kay mo na yung paborito nako gulay. Oh, tara. Tara, Prinjo. Bangko yuli. Tara.